Okay, maing mudto na usab kinatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alaga, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino adlaw na usab karon nga Sabado, no? Pitsan 9 na kini sa bulan sa kining Nobyembre tuig 2024 o padayon kita sa ato ang mga pagpangalagad. Boy no mga higala, ani ana gyud mi na uli na gyud mga higala human sa siya sa upat sa 5 ka adlaw namo mga higala nga pag retreat dito sa Sea Dreams Beach Resort sa Dawin, no? Salamat kayo sa among mga kaigsuonan nga mga Dawinanons, no, nga padayon sa ilang suporta, no, labi na gayon sa parokya ni Monsignor Julius, no, nga maoy nag hatag usab og nitabang, no, mga prayer warriors nitabang gid usab sila aron nga magmalampuson gid usab ang among retreat didto sa kining Dawin sa Sea Dreams Beach Resort. Hala, no, ala padayon ta sa ato ang pagpasalamat o padayon usab kami sa among mga gimbuhaton balik sa dating gawi ang mga kaparian o padayon usab kami sa among pagpangalakad. Ayan, no. Abi no, ari na kita mga higala sa atong Saint of the Day. Aboy na nga atong Saint of the Day karon mao si San Leon Magno, no, Saint Leo the Great, no, si Saint Leo the Great, no, siya karon ang ato ang santo, no. Gani kini si Saint Leo the Great dako kay gikatampo, no, sa Katolikong simbahan tungod kay naadtong panahon na 400 kini bitang 400 natong panahon nga siya maoy himong Santo Papa, iyaha gyud nga napanalipdan, no, ang Roma, no, nga dili gyud kini mailog sa mga matud pa barbaros, no, nga pinanguluhan sa usa ka manggugubat nga ginganlan og Atela, no, Attila Dahan, no. Gani ang iyahang pagpanalipod sa Roma pinaagi sa iyahang diplomasiya nga sa ato pa iya yung gipaningkamutan nga makumbinser si Attila Dahan nga dili gyud niya ilugo ng Roma. O gani ni uli si Attila Dahan nga wala gyud in taon mataksahi ang Roma. Ayan, no. So karong adlaw gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga gihinganlan og San Leon Magno or Saint Leo the Great. Ayan, no. Bino ari na ta higala sa ato ang catechism. Okay, no. Sa catechism nato ato nga moy ato karon nga topic kining kabahin sa pagtahod nato sa mga katigulangan, our respect for the elders, no. Matud pa ang mga katigulangan, no, dako kayo og gikatampo alang sa kaayuhan sa katilingban sa ug angayan lang nga ato silang tahuron ug pasalamatan. Ang pagtahod sa atong katigulangan nakatudlo og maayong pagtulunan alang sa mga kamatanunan kabahin sa paghatag og bili sa kaaghop ug kaayuhan sa uban. Ayan, no. Gani ko natong basahon sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 12, nagkanayon kini tahura ang inyong amahan ug inahan aron mutaas ang inyong kinabuhi diha sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Kung natong basahon sa Leviticus Kapitulo 19:32, tindog kamo og pagtahod along aging pagtahod sa mga taong tigulang ug panresidonggi sila. Kahadloki ninyo ang inyong Diyos, ako mao ang Ginoo. Nya sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo, matud pa diri Kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod 3, ayaw kasabi o ang maayong tao, ang magulang kaninyo pinaa kun dili pakigsultihi sila sama samara nga siya inyong amahan, no. Isipa usab ang inyong igsuon nga lalaki nga inyong manghud nga inyong manghud, no, ang mga babaye nga inyong magulang ug edad imo nga inahan, no. Sa to pa puti pasabot nga gipasabot kita ni San Pablo natahuron gid nato ang atong ginikanan, no. Gani kanang mao nga pagtahod nato sa ginikanan
ginatudlo kana sa atong simbahan Katoliko ang Romanhong Katoliko, no? Roman Catholicism. Ano? Sabi no, din na lang kung nakita kutob ha, sa kung ginaingon, niya na usap kita, aron pag padayon sa atong mga bunggatulon. Balik dating nakawi, balik dating gawi na usap kami, isip karong mga panahon. Daghang salamat o mayong mudto, Pilipinas!